Ay mga katik-tik mo nitong akong gipuy-an nga daan nga balay. Human namang akong balay ako po ni pausap pa ako ipahalog black ba kay aron mo na imulusot nga bitin ilaga ok. Maura ko gihapon amakan lang ang ikuan ani pero ihap na nako karon way makasulod nga mga ilaga kay daghan man kaay mo suong aning bangag. Unsa naman ni Darila? Aw talaga ni anak niya magbutang og kani simento. Ang chila bebe begi. Ay, giusab na bitaw ni o. Hinlo na kay gubo na lagi. Anak. Anak. Unsa man imong mga bingawon Darila? Ako mingawan gud ko din he. Diri ba kita lang so good. Diri may nagatulog ni Lola. Oh, diri. Mga karaan nimong video lawa ko diri to tanan nay tabo. Oh, diri. Oh, laliman ka ang mga bangag di ka kinsay di mo suong bitin ani. Ah. Katong akong bag na kamera bit-bitay man ako dito giputos og kuan. Idal ato kay basig wag na ara bay nga bungkag bay ang natin kasi may mga hilapot ka nga bungkag ang karton na yung gabi eh. Na. Panguon gani ka mga mutong mga bag pang bitbita basi mawala na nagkalit na. Dili ko baya dai to gisod ning silopin. Diri ra unta isa to din sa spring. Unsa man? Next to nga. Lemong abuhan la. Oh, naarang akong abuhan tong maggisa kog uyap. Magluto kog uyap di ara. Begging, begging, oh, oh. Na. Ang unang video ninyo ni Wako diri. Gas di ay inyo ihaling. Begging. Ang ako maning gas di ako di ko maghaling og gas. Uy mo nagaling og gas. Begging. Ay ako Yo. nagtutok sa kuan, ako gikuha dito ka. Uy, kasing no? Akong gito. Gas pani. Oh. Ayun nagbigay kasi. Ang suga tagae ko tong kuan isa kay mag-burn out. Gani dapat mag Begging. Mag-andam mo bito ni mag-andam ko og mga gas kay mag-burn out midagkot dayon ko. Ikaw unsa may mong mingawon diri? Mingaw ko dari kay dari ko nagdako, dari ko birthday. Begging. Diri nimo gibugto ang halayan. Diri nako siya gipatay kay hapit ang nako siya patya kay kuan kaniyang halayan giluksuhan man di nabugto imbes kay na Sa lukson. kaniluksan atong nilaban. Lukson, right? Ah, di hapit gani mautod sa lagaraw. Kay perti man ka maldito jud imbes kay laliman maglabaan ng iyang kanina nga lupig pay una. Ngayon, naligo, mga niko. Kana ilubong man na ingon tagayan kay lapad. Asa la? Di jud na maunsa. Oh. Nabay, durian niya. Kani lobila? Oo, kay ana man. Papa, ini ada babay. Diri na kay nahitabo diri la no katong birthday nimo diri gud Tanan, to. diri. Oh, Kung daghan magadto sila, na madam. daghan asab na usab kay perti nang hayaga kay katong tag-iyaan ng akong anak nga si Jeffrey dili gusto nga daang kanang sagbot bitaw gusto niya kanang hawan. Tanawan ni karon dito hawan na. Mga buwak gipan utod, buwak pansyon. Ang diri mga buwak diri huros haros. Gani. Pinkuyon di ko pag-uli na ipagbuhat. Nahayan. Nayag kayo. Unsa mo? Mga undaw. Uy, ayun na. Gabsawak. Begging. Magabas man siguro ni ulo anan ni Jeffrey. Magabas man jud siguro kan ni Jeffrey kadugan. Tulong magkakaayo. Kinsa may nagabas ani? Hoy, kinsa nagabas ani? Si kuan. Si Ay, lubi na te. Singso. dili si Singso nila. Dili, lagi daw. Way butong di ay. wala naman tulubi, wala naman tulubi. Gisak ka naman kamay, di upawan na ba ito yung kamay, no? Aw. Wala na tulubi eh. Kat-kat ko butong na. Kinsa nagabas? Kalain. Lagi naman kuya, wagay, diri ganina pagputol. Kaya kaya nga na kung dili maigo ba? Hmm.
Wala dagan kay kaagi diri lang katong mga bisita nimo diri mo adto magpa-picture. Dagan oy. Itong pirmiro pa jud nako pag kan sikat-sikat nga may perting daghana mga ri taga Pantukan, taga Davao, taga Santo Tomas kanang kanila biyan nato pa dong tas Tagum, aus Davao. Tagom, Dili, Panabo. Panabo, taga Agusan. Unya ang dito na pod kanina pod mga sundalo. Unay pagpa-picture dito pod sige. Ay mga katik-tik maminyo pa ka ko. Sagot ka wak, maminyo si Lola wak. Di na mo ka anak. Pero musugot ka. Anak. Sugot ay. Sugot daw sila. Ay, Sundalo guro imo hala. sundalo kay ipapusil ko na siya ako sa tiil. Kasamok sa nipis, nga pa man tama baka ba ho. Bo, katala. Mo na sa Telma mo ni tag-iya sa balay. Hi te. Ta siyang bana kay si ang pagkato. Kana mo ni anak ni Lola. Sila ang tag-iya gyud aning balay ang gipuyan sa una. Kani papa sa asawa ni Jeffrey Morales Tercio Cruz. Oh, ipasibog ni mo siya diri te. Gamay. Okay, mo bitan. Pang man. Ninang. Kay maigo mo ko sa dito yung ta. Munang nairog-irog dili gamay. I'm begging yo. Kumusta maligo ni magdagat wa? Kapoy kaayo. Gapo kayo. Nabali daw ko doon na iyang sugo anak ko. Pagkabo isa kay wa pa man si inabot diri si kuan. Nune, ani sa buntag. Pagkabo na dito ako kay kuan kanang. Oh, sugoon ko nimo. Na pa manghinlok ko sa barko. Kanang kuan pambot ba niya. Hinlok ko sa barko na piang. Kung sugoon pa ko nimo dili ko makadaog. Ay gugani sa kawayan no pag-ana o pagkambak. Laag-laag man lagi Ne ka. nakatamak magay kog tuyom. Kayo. Ano? Isa may nagsugo rin mo uban. Oh, bitaw nang di ko ganahan og uban Pagkambak ba pagtukod law man kayo. Ligo sa mo kaayo dito daw ko na sa kin sa kinaladman kay Law lawman kay katong lapas sa kawayan ay. na Hindi ang lumos. Kabalo mo kumulang ay. Nang kay dala salvavida. Skan pag salva. ay mga katik-tik dili sad nako diri biyaan kay diri man mi nagsugod kunya mahuman ni manguli ra man ang tag-iya dito sa Davao ari-ari ra mi kay si Tamay ni aman diri mo ari ra pag kumahigda kay kuan man gud diri walay init Bugnaw. Dagan po ganan diri la kay Uy kanini ilong. mo na. bugnaw unya dali ra ta makatulog kay way maghagyong-hagyong nga mga sakyanan mao na diri ko gihapon. Dagan kay glamok sa gingan. Salamat sa inyong pag-subscribe sa kuang mga vlog, mga video kay kanang magkadaghan sa akong kuan. Wala na pa ba kay kulang sa 50? Patay. Oh. Oh, gihapon. Diba gitagaan ka na kagahapon? Gapon, napon ko 50. Katong gikan ka pangaligo di kitagaan ta man kag 50. Sige lang kapag paningin gabson ko hino ng imong ulo. Salamat sa pag-uban nimo sa diripak ko ninyo sa diripak ko. Nahantog nga nakabalay ko. Salamat daghan, salamat sa inyong tanan. Ni apoy panuway si Gigla. Dagan kay akong nakaon dito lari. Taga maguli na pod kaon. Sakay na pag barko kaon. Dagan gyud kay pagkaon. Daghan La. niyo unta. Masakay mig barko. Magkaon. Pauli na pod kaon. Pambot. Oh, Isa maguli na pod Siyempre kaon. atong gisakyan andar. Grabe. Dagan lagi kay among kaon lagi. Katanon ta ka unsang sudana. Ambot. Isda. Fried Isda kay chicken. siyempre isda may mo baligyan yan te. Fried chicken o unsa. Sayan Kasi diya. Kinilaw. Naasi ka to iso ng Kasayan. Lumpia. Nato iso ng kulandot Di ka. si Bika. Lumpia ang Maria. sagulan. Wala. Lumpia nga sagulan og kanang sayan. Dagan pa ay. Ang Wala pa naluto katubong nang
sila. Diyagan to nila bakay mga ban lagi miwa man sila sa pastura ilaraman. Kani bagamay ra kani. Mga katikpik, maura tong among vlog. Balitaan talang mo kung umana ni sa pagtukod kay picturean ra gyapon. Video. Video, ya makakita raman mo. Makarata mong vlog mga katiktek. Inaot nga malingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye. Bye-bye. Mura mang nangadsi og Santa Maria ay nang kasadyo si Gampo mo kami makasasala karon sa oras sa aming kamatay amin. Bye-bye.